Wajug ka mami. O mga friend, o mga laagan man na sila. Mga tumiog Sweden. Coffee. Dagat to siya, dagat. Dagat is dagat. Naidaghan diha mga cabin. May mga cabin, mga dato raman na. Paman may cabin. Pobre raman may. Pangatay niyo mga passport para makasud ta Sweden. Ang mga laagan ba? Ang unang na wala noon to. Karena sa ibabaw dapat magpuyos. Hay sa ubos ta salamat. Nami sakyan, sakyanan. Kamang bakan Sa pambot. bakan ay taga pa dito. Di ba naman dagko? Asa ba ko ano? Asa ba ko? Pagulat lang sa next nga wak. Asa man ka mami? Dira ka mami I used to know. Toilet sa pambot. Manit toilet sa pambot. Pambot. Ako nilang. Puntahan pa. Bugat. Akong model guwapa kayo. Iyan. Buing.
Kusog kita mo dool basta mga negative 70 na. Uy, unsay ko ani tupir unski. Just ko. Ako ang pangitak mo. Mami, unsay unski ni tupir? Ah, bisag unsa man eh. Pinabala ko. Ang gwapa oh. Oh, di ba? Kaiyat mo yan. Ang gawas na may kaway na palit. Na naman day mo diha. Säg att du börjar förgifta bara. Har du provprovat? Sa akong gipangita. Wa ko kita sa akong gipangita. Ano lang, pangitaon dyan ang imong di makitaan. Masarap man to. Asa man tong 3 monkeys, mami? Na oh. Pangamay nimo. Pistihan ni may. Nangamay gyud. Pistiha kang mangkiha ka nagpangita ko nimo naraday ka. Monkey pa more. 3 monkeys naramaday ka. We going to chocolate, chocolate, chocolate. Okay, ni ampay sa mga bata. Ampay gani sa mga piling bata. Mga pahulog na mayad na. Bakit ang dapat na may bakit ang Mga palahubog. ebidensya na siya na nagarius mo. Oo. Uy, ka na ra? Beautiful girl. Yung asawa mo? Oo. Kaya kuan man siya mami, kamoon man siya. Sa baas mga sakyanan, ay.